and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Oh, gusto na. Moabot gidayon niya ang panahon nga iyan ang bation ang akong gipati karon. Kada ko niya swerte nga nakainan siya ni Mami Dalia nga giampingan gid siya maayo. Maayo ang tag-iyan ang mamatngunan, day. Ngamot ya siya para nako. Nga kanunay gipalayo sa kadautan. Tungod kay sobra siya kabilihon. Ang tanang kabuang nato dinhis kalibutan na magi katapusan kay paninglon magyuta sa atong mga daotang binuhatan sa ato sa langit. Si Mama pakaron ang kanunay maghilak tungod niya, pero moabot raon niya ang higayon nga siya na sad unya ang magpaaga sa iyang mga luha nga magpanawag og Mama. Wala naman hinuon og dawagtang ang akong gana sa pagtrabaho rong adlaw. Hangtod na sa akong pag-eskwela. Murag wa naman nung ko'y kanang maato sa opisina. Nagpangita ko sa presensya ni Jeff. Hain naman ka ni siya. Wa na ka siya plano nga mabalik. Taas-taas ng higayon nga nawa siya. Unsa man siya kayo hinungdan? Sabay ko buhaton. Nga dili man siya na ko feel nga mapakita sa opisina. Unsa man. Oh, siya na tingali ni... Oh, shit. Si Kuya Jared naman di ay... Hello. Sayo hasad ni mo diyang nanawag, kuya. Uy. Nagka-disturbo ko? Mo lang. Nanok na gyud ako. Sa dihang paring ka. Nga naman, sa may mo tuyo. Igo lang unta akong mangutana. Kung nakatuog ka ba nagtarong. Eh, ang atong inahan diri, nagbuntag nga nagsigig hukdong. Nga no good. Sa may rason. Ayaw kong inang inyo siyang giilugan siya higdaanan. Wa pa malisong akong utok. Aron kuhaanan ko sa higdaanan ng atong inahan. Kung mahimo pa lang nga, amo simtong ani Aisa, andam ni na akong buhaton. Ay, sa ato pa, nanawag ka, aron imo kong pakonsensyahon. Ay, na kaayo ya, uy. Kaayo sa mo sabot, nga mulupad ko nga ako ra. Ako siyang giingnan nga dili na mabalakan ako. Imo raw niya nagmasabtan ang tinuod nga kahulugan sa puong inahan. Kung doon na sad unya kay anak, nga magkatunan gid nimo sa pagmahal ug inampingan. Parehas pagmahal ug pangamping ni Mama nimo. Manhig, kuya, di lang ta magdrama, be. Himo lang jud kong gipukaw ay. Be, putlo na lang nato ni atong istorya. Kay maligo na lang ko. Yati. Pagkaway po angod. Pagkawag utang buot. Manhid. Dili uri siya matandog nga ako sa dali ra kaayong panahon nakatod gid sa pagmahal nga tiniuray ni Mami Dalia. Pero siya, pagagahi ba ni balatian? Kano sa man ito na siya gabai? Ay, sorry Lord. Boy pagaingnon nga. Maon lang unya na atong paabuton. Kung dili gani siya mag-usab siyang batasan. Ayaw na lang sultihi si Mami ha. Nga nagkasulti mo si Amaya. Matultulan lang nako kung hain na siya magpuyo karon. Ako gid siyang surpresahon. Makatilaw gito siya nako. Ato na lang unang siyang kalimtan, my love. Ato na lang unang i-focus ang atong atensyon sa imong giplano nga parlor. Para kalingawan nila ni Mama ug Tita Gemma.
Nagpalayo gani ko, kay kapuyan kay ko nang maminaw ng mga istoryang way lami. Nya, sunggalo ng tagtawag-tawag, aron lang dyan dramahan. Nag-abot silang pulis mga OA. Si Aisa natakdan sad. Kalit lang sa kalami. Kasi nakaon. Nakatilaw lag bakla, kalit lang magkalanay. Nahimo mambutan. Kaysa na sa kaning buwisit nga nanawag og sayo ay wa man ko makailag kang kinsa ni numero. Hello? Kinsa naman sa ka? Akaleche? Kung kinsa ka mangganing way lingaw nga nagtawag-tawag nako bisag wa kay tuyo, hunungin ako ha, kay gisapot biya ko. Nagdali ko kay dili ko gustong malate sa akong trabaho. Wow! Wala maayong impiyada. Jeff? Wag gid ko masayop sa pagtabang diyan nimo nga mahilula og tarong. Kay magkamao man kang mahatag og bilis sa trabaho nga isangon diyan nimo. Hain ka. Nga nang wa naman ka magpakita nako. Miss me? Of course. Then see me. Ha? Now. Asa? Come in. Wow! Kanindot! Welcome to my place. Did you miss me? Ako pa bang balik ko ng akong gitubag nimo sa phone ka ganiha? Then kiss me. Jeff. I miss you, darling. I miss you so much. Jeff. Amaya. Nagbasol ka? No. Kumusta naman ka? Naglain ako puyo. Really? Yes. Tuwad kay kikinahanglan gid nako ang akong kagawasan. Wow. Then, stay here. Ha? Kugamang kuno ka. Wag kay gusto ni Baya? Pwede kang magpili kung asa ka. Ako kang Reyna. Okay, Reyna. Angay lang akong ipahimutang sa usa ka nindot kayang gingarian. Jeff. Ay, ka maroon magsaka. Atong kaon ang iyong mga butang. Aron makabalhinday ka din eh. Hey. Murag na kaila ko itong auto nga milabang. Kang jeep ka tong sakanan. Dili may tabo na sayop ko. Ug diya siya musud sa kamay iskina unahan. Diya sab na ko makita ug misud si Amaya. Lord, kay ako man nasugdan ang pagpanghilabot sa kinabuhi ni Maya. Ako na lang ginitiwason ha. Mulihok ang secret agent. Dini, mayo kay okay ra ni ako na himutangan. Gikan nini akong gibarugan. Maklaro kay nako ang... Oh, no. Si Jeff gidi ay, ug naa silang duha si Amaya, nagpagawas og mga butang. Unsay buti pasabot ini? Lord, mahimong sayop kini akong gibuhat. Pero sigo na sa akong ingon. Kay ako naman ni nasugdan. Ako na lang tiwason. Aha. Ibal hindi ay si Amaya. Si Amaya lang. Oh, Lord, please. Ayaw itugot ka nagbuhat nagmilagro si Amaya luyo sa kasayuran siyang ina. Ayaw intaw, Lord. Hello? Hi kami ko. Di pa sa bahay. Nga naman. Pwede ka magkasibat diha nga ikaw ra? Ayaw lang sulti nga ako'y nanawag nimo. Nga naman. Doon ako ipakita nimo. Pero kinalang nga ikaw ra gid ha? Pagdali mi ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!